gusto ka mukaon og lechon nga sure lami og barato? Tara, ubanta! Hi, it's me Joric, and today's adventure adto ta sa OMG Original Lechon Belly diri sa Buhangin. Kay diri mi mag-celebrate sa among mini Christmas party with our team. Pag sulod mo makita dahil ni mong mga picture sa mga celebrity nga nagkaon na dire og mao nilang drinks nga gina-offer, and maupo ni ang counter kung asa ka mag-order og ang ilang tables nga sakto pud kadaghan para sa mangaon. And mauni ang lechon guys nga perte kalami og mauning menu nga ilang gina-offer. So ipakita na ko na sa inyo unya guys. Og mauni ang food nga among gi-order for today's Christmas party. Thank you very much again OMG Original Lechon for this food. As a content creator, bago mangaon, picture and videos muna. Mauni si Sir Joke ang tag-iya sa OMG Lechon, sharing some history about the restaurant. So, kainan na jud guys. So, kuha tag daghan og sudan kay wala pa jud koy tarong tulo guys for few days na. So, kaon tag daghan para di ta marong. So, kaon jud og syempre lami jud kay mga pagkaon nila diri guys. So, bet kay nako ilang chicken, especially ang lechon. Pagka magkaon, nagkaon po ko og halo-halo. Lami kay lang halo-halo diri. Perfect kayo sa pagkabusog. Og syempre to end the night is inuman with bakmak. So mauni lang menu diri guys. Feel free to pause lang para makita ninyo. And time na para magbunot-bunot for crispy girl. So mauni na hitabo guys. That's me. Alam, ilan ba ka carry? I need to carry it with care. Yeah, thank you very much. Ako na puno kami. Okay na ako sa kanila. Pero, nakita na ko siya. Tumatayap na sa akin, kita ko na siya. Di ako. Pero, please challenge. Hello. Mauna ning ginapaabot na mo guys is manghatag ang OMG Lechon o gift certificate na pwede na mong madagan. So there are two regular prices and tanan makadawat og 500 GC. So isa ko na ito. Awag na games sa puli para sa remaining GC. Ayan, so kalaban ako si Mami Pal sa Jack and Poy. Ayan. Okay. Winner! So akong ka-final match guys kay si B-Fab. Mauna ni akong final duel. Ako po, di ko mapildi. Race to 3. Bato, pick. 1. Bato, pick. Ako, winner! So ang second game na mo guys is nagkumpiang. So kung kinsay mo sunod sa ako, maoy ma-out. So mauna na 5, 6, 7, go! 1, 2, 3. Mamipal, ang daog. Oh, ikaw daog. So sa among last game guys is pataasay og hinga. So ang nakadaog ani nga game kay si Ma'am Cha. Congratulations. That's it for today guys, and follow for more adventure.